mga igsoon, maing buntag sa tanan. Hopefully this is a blessed and fruitful day to each one of us. So this morning mga igsoon ako i-share ninyo. Kani akong i-share mga igsoon, mao ni akong i-share yesterday sa among simba sa balay kay dili pa man ta pwede sa atong simbahan sa church building. So mao ni akong i-share nila gahapon, then gusto na ko nga i-share sa ninyo. And it's all about ang topic na maghapon is about obedience, no? Pagka masinugtanon sa Ginoo, no? And ang text mga igsoon nga atong hisgutan ning daknas kabuntagon na makita sa John chapter 14 verse 15, nagingon diha, if you love me, obey my commandments. Usbon ako mo ni gingon ni Jesus Christ, if you love me, obey my commandments, no? But before nato na siya palawman mga igsoon, I just want to invite everyone, no, before I proceed, I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon, no? And then, yung makita dia, once again, puro mga pagdasig, word of hope, word of comfort, reminders, warning, tanan-tanan, mga pagpahinumdo, mga isang pagtambag, pagbadlong, right direction para musamot o kahugot ng relasyon sa Ginoo. Amen? And then, I made this, not to impress other people, not to promote a religion and to earn money or unsa pa diha, but to glorify God alone. And then gusto na ako lang mga igsoon nga ipakatag-katag ang pulong sa Ginoo. Good news ba dili fake news, pakatag na ko, ipatrending, ipabayral ang pulong sa Ginoo. Amen. And then thank you sa mga new subscribers. God bless, God bless. Just keep updated to all of my videos nga akong i-upload diri. It's all for the glory of God. Now balik ta. Atong text is nasa John chapter 14 verse 15, nagingon diha, if you love me, obey my commandments. Jesus Christ mismo nagingon na mga igsoon nga kung tinuod tang nahigugma niya atong tumano ng iyang mga sugo. Once again, kung tinuod tang nahigugma sa Ginoo, tumano na to iyang sugo, no? Dili enough magsigitag amin, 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 pero baba ra kutob, no? Wala ta misunod, wala ta nahigugma sa Ginoo. So meaning kung mo-obey ta ni Lord, it's an expression of our love to Him, no? Kung ni-obey ta, musunod ta sa iyang sugo, sa iyang pulong, sa instruction, meaning mahigugma ta niya, no? So, ingani, so meaning mga igsoon, importante ang pagka-obedient nato ingon nga mga anak sa Ginoo. Kaya nga naman, ilhanan man nga tinuod tang nahigugma sa Ginoo. So, arita sa Old Testament mga igsoon, mag-recall ta og event sa New Testament, Old Testament nga nahitabo mga igsoon sa life ni sa event ni Noah, no? Kay numdum ba mo ni Noah, si Noah, no? Noah nay kanta si Noe nagabuhat og arka, ngano, Noah's Ark, no? Itong hinumduman na mga igsoon, si Noah naghimog arka, and then nailunok, no? And then mao na hinungdan nga naluwas sila, ilang pamilya og kauban sa mga animals. But actually mga igsoon, ang tinuod na dili ang arka, no? Ang uban nakaibaw na ni, but ako lang ning ibalikon. So tinuod mga igsoon, dili ang arka nakaluwas ni Noah, but ang iyang pagka-obedient, no? Ang iyang pagka-masinugtanon may naghatod ni Noah ug sa iyang pamilya together with the animals sa ilang kaluwasan, no? Kaya in the first place, kung dili pa siya masinugtanon sa Ginoo, dili siya maghimo og arka. Once again, kung dili pa siya masinugtanon sa Ginoo, wala siya naghimo og arka. Pero tungod kay masinugtanon man siya sa Ginoo mga igsoon, kung unsay gi-instruct ni Lord niya, iya manghihimo, nisugot man siya, nisunod siya, mao na naghimo siya og arka taliwala sa mga pagbugal-bugal, kabuangan lang siya, katawaan siya sa mga tao sa palibot. Kay noon sa mitawhan na nabuang na may naghimo siya arka nga tanawang langit, grabe ka hayag, no? While dagom nya usa pa nasa bukid, no? Moabot na yung tubig sa bukid, nya sukad-sukad pa daw, lunok nga nahitabo. So mao to mga igsoon nga naay mga discouragement sa palibot ni Noah, but still iyang gisunod ang Ginoo, no? So wala siya gitawag og wala siya naminaw sa opinion sa ubang tao, but naminaw siya sa opinion ni Lord. So nagpabilin siya ng obedience sa word ni Lord taliwala sa mga istorya, no? So mao ni hinungdan nga nakahimo siya arka, din naluwas yung whole family together with the animals katong mga gi-instruct ni Lord niya, no? So but dili gyud ang arka ang nakaluwas niya kung dili ang iyang pagkamasinugtanon sa Ginoo. And then second example mga igsoon katong nahitabo sa nephew ni Abraham, si Lot, no? Nay event sa kinabuhi nila mga igsoon nga kato bitaw ka remember mo sa atong nahitabo sa dakong syudad sa Sodoma ug Gomora, no? Ana nga syudad, grabe kadautan, no? Grabe ang kadautan daw ning sangko na sa langit, no? Ang kadautan sa mga tao nitong dapita. And then ana nga nasod nay nagpuyo sa ka nephew ni Abraham, si Lot ug iyang family. So mao na nga katong nephew ni Abraham, si Lot ug iyang family, iyang sawa ug iyang mga anak mga igsoon, giluwas sila sa Ginoo, no? Gisunog, gi-destroy sa Ginoo ang duha ka nasod, no? Ang duha ka city, Sodoma ug Gomora,
kanang pamilya ni Lot giluwas sa Ginoo. Except sa iyang asawa, kay ang asawa milingi man to, mao tong paglingi ang wife ni Lot nahimo siyang haliging asin, no? So ang instruction man gud sa angels nga sige move forward why lingi-lingi, but ninglingi man ang asawa ni Lot, so nahimo siyang haliging asin. Mura kita usahay ba no turning back kuno, pero na usahay mo balik ta sa tong kaghapon siglingi mahinungdan nga mabalik mabackslide na inunta, no? So mao to instruction, move forward but ninglingi mong nahimong haliging asin. But naluwas gihapon still ang iyang si Lot ug ang iyang duha ka anak. Grabe yung maigsoon ang nakapaluwas nila ang pagka-obedient ni Abraham. Tungod kay si Abraham obedient kayo, masinugtanon, may nadlukon sa Ginoo, mahinungdan nga nadamay ang iyang nipyo sa kaluwasan, na save. Amen, na save, no? Kay ngano man naman to yung mga saad ang Ginoo ni Abraham nga ako kang imong dakong nasod, daghan kayo mga saad nga promises si Lord. Nga si Lord di man paasa, so tungod kay ning saad naman ang Ginoo ni Abraham mao to nga nadamay no, nadamay sa pabor sa Ginoo ang nipyo ni Abraham nga si Lot ug iyang family. Meaning mga igsoon, ang iyang pagkamasinugtanon sa sugo sa Ginoo hinungdan nga naluwas ang iyang nipyo, no? Meaning mga igsoon, sabot ang pagkamanadlukon, pagkamasinugtanon nato sa Ginoo magbunga og protection from harm, nga ilikay ta sa mga trahedya o unsa man dia mga igsoon nga mga talagman, distraction, no? Sumao to nga nalikay, no? Sumao na ang once again the first place ang nakaluwas ang pagkamasinugtanon ni Abraham sa Ginoo, no? Kay kung dili na to makita nga ang gikinahanglan jud sa Ginoo gipangita ang atong pagkamasinugtanon, kay kung atong hinumduman ang nahitabo ni Saulo may ni Saul katong hari sa una sa Israel nga gipulihan ni David, no? Nasuko ang Ginoo ni Saul mga igsoon tungod kay di siya masinugtanon, no? Kay ang gipangita gyud sa Ginoo masinugtanon, no? Kay ngano man ang instruction ni Lord is pamatyon ang iyang mga kaaway unya hasta mga hayop, but gibilin ni Saul mga igsoon ang uban ang mga tambok na hayop gibilin ni Saul o niya patya tanan, pero iyang gihalad, no? Atong nabantayan nga na sa part ni Saul nga himo na siya maayong gibuhat kay naghalad man siya sa Ginoo, but mo ingon nga obedience is better than sacrifice, no? So way kwenta ang atong paghalad sa Ginoo, ang paghalad ni Saul og mga sakripisyo, mga gasa, mga igsoon. Kay in the first place ning disobey naman siya sa instruction, no? Atong makita ana nga importante jud kayo para ni Lord ang atong pagka-obedient, no? As Christians, ingon nga mga followers ni Jesus Christ, kinahanglan nga ning obey gud ta, follow good followers, obedient pud ta, masinugtanon, doers ta sa word ni Lord. Amen. Ari ta sa New Testament mga igsoon, nagaingon sa Matthew 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, apan kadto lamang nagsunod or nagtuman sa sugo sa akong amahan nga naa sa langit. Jesus Christ na mismo nagsulti. Meaning mga igsoon, na pod obedient na pod, nagsunod or nagtuman, no? So yes, pray ta mo tawag og Ginoo, Lord, labi na karon nga nato sa panahon sa krisis, kalisdanan, katalagman, mga balatian, musangpit ta Ginoo. Yes, okay ra kay na, normal, common kay nang pagsangpit sa Ginoo, but at the end of the day, ang makasaka sa gingharian sa langit kadto lamang matinumanon or masinugtanon or nagtuman sa sugo sa Ginoo. Obedient gyapon, no? So maunay nga na kay importante ang obedient mga igsoon, no? Ingon nga mga Kristohanon or mga lagad sa Dios, no? Mo na, no? So importante jud kayo masinugtanon ta sa sugo sa Ginoo. Amen. And then last mga igsoon tong pamalandungan mga igsoon ang John 10:27, nag-ingon diya mga igsoon, my sheep hear my voice, I know them and they follow me. Ang akong mga karnero makadungog sa akong tingog, nakaila ko kanila og sila mosunod kanako. Jesus mismo na nagsulti, John 10:27, ang akong mga karnero mamati kanako, and then nakaila ko nila nisunod. So nay sa tumoy ana mga igsoon, nisunod, mosunod. Meaning mga igsoon, tinuod ka nga karnero sa Ginoo, tinuod ta nga karnero sa Ginoo mga igsoon, kinahanglan dili enough nga mamati rata niya kung dili mo sunod ta. Nana pod ang obedient, gibalik na pod. Ngana ka importante ang obedient, mga obedience to the word of God, obedience to the will of God. Amen. So dili ta matawag og karnero kung sige ra tag-amin, sige tag-simba kada adlaw or kada Domingo, tanan mga igsoon, dili na siya enough mga igsoon nga maka-confirm nga karnero ta. But sa Ginoo, but sa diha ang tinuod nga karnero mamati, musunod, hear and obey. Obedience na po, no? So ngani ni siya may so mao ni akong gi-share nyo karon ning teknas kabuntagon kung unsa ang kaimportante ang pagkamasinugtanon nato sa Ginoo. Kay ang pagkamasinugtanon, kung akong balikon, mahinungdan nga naluwas si Noah gikan sa katalagman. Amen.
ang pagkamasinugtanon ni Abraham ay hinungdan nga nuluwas ang iyang nipyo nga si Lot ug iyang family gikan sa mga katubitong distraction sa syudad mga igsoon. Grabe, so ingani ka importante. Kita sad ingon nga mga Kristohanon karon ako mga musta ko ni mga igsoon karon nga naataron sa quarantine, karon nga naay lockdown o gitawag o sana GCQ, ICQ unsa man da mga igsoon. Kumusta ang relasyon sa Ginoo? Wala na dadapok-tapok simbahan. Pabilin ba ta nga masinugtanon sa Ginoo? Usahay dali ra ang pagkamasinugtanon labi na nagkauban na to mga dasig na to nga mga Kristohanon nga kauban simbahan. But how about this time nga kita na lang ang mga kauban pila lang ta duha tulo no? Pabilin batang masinugtanon hinumdumi mga igsoon at the end of the day sa panahon nga matubang ta sa Ginoo iyang tanawon kung unsa ta ka matinud-anon ka masinugtanon sa iyang sugo. Balikan lang na to last time before na ko end. Ang first example si Noah naluwas dili tungod sa arka but tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa sugo sa Dios. So karon mga igsoon pwede na ta manamin sa tong kagalingon kung unsa man ta no dili man ta katago sa Ginoo. Ikaw mismo naminaw da kay bawo ka kung unsay dagan sa imong relasyon karon sa Ginoo, kung unsa nakakamasinugtanon or hidiya na ba ka sa Ginoo or nahimo na ba kang obedient or disobedient sa kabubuton sa Ginoo. Amen. So mao ni akong pagdasig mga igsoon. Padayon lang ta no, padayon ta sa atong pagkama sinugtanon sa Ginoo no. And then padayon ta mapasalamaton sa Ginoo taliwala sa palibot mga igsoon sa mga sitwasyon karon. Still daigo na to ang Ginoo. Amen. So mao na akong pagdasig mga igsoon. Obedient. No, I declare it in Jesus name. Nakita mga tanan nga naminaw da puro ta kita gyud mga tinuod nga masinugtanon sa sugo sa Ginoo. Ingon nga tinuod niya nga mga karnero. Amen. Till next time, God bless. To God be the glory. Pagabayan